Di anagad may maisnak. Daghan agad ni. Ngantanin jog suman. Guys, masong buntag natong tanan. Mamili ko dari og lubi, nga kaning buhi-buhi, buhi pa man sining uban dani. Kani pwede na siguro, pwede pa ni padir no. Yeah. Pwede ni. Kanira. Kagasahan ng himuon nga bukayo. Kani niya. Gapon guys, kanakadaman may bulanghoy. Katong dito mis eskwelahan ni Kuya Kinkin ba. Nagboluntaryo dito sa ilang garden. Diha may daghang bulanghoy. Ipaibot ni ma'am kay arong maawungan ag ilahang mga kanam. Ito naman may gipang tisok na itong, ito naman may gipang pagas na itong mga okra. Datos mga ubang plat, ag itisok pa dato nila. Tangkong. Sabi ito tangkong, manuhoy rin sila guys. Yung panarot, guys, da mga tay. So dami bulanghoy guys, diya. Guys, na may bulanghoy, dagko. Yeah. Manay ka kuha gahapon na tos. Amang ipang ibot. Manay kuha gahapon papagabril yung ipang ibot dadto. Kaya ingan nas mamang isang ipaibot lagi. Sana may mga unod. Amang gida. Ihatag ni ma'am. So magsuman ko karon guys. Kaya arong makakaan pa din taon og mga kabataan og suman. Dadatubad sa ila ma'am. Las ma'am matagaan pa na. Kanadaghan man siya. Dagko man na. Daghan naman ni umabanggod. So anong bangguron karon. Muna yung kanan ron guys. Asumanan. Ambutang ang bukayo. Lami ka ajo. Ito ng papagabril guys. Aga para sa kuan. Para sa bukayo. Bukayo po. Para sa bukayo guys. Oh, biara ka to. Bulanghoy nga dagko buyag. Guys. Dagko buyag. Okay. So, magpakpak na ko dahil sa bulanghoy guys. Ang dagkoan na dagko din siya. Guys, dagko ata dyan bujag. Murag dating. Murag mga binigha. Nawa. Dagkoan na. Murag ka rin gagmayhan ni siya ibilin. Kaya ding aga ni Gabriel. Ding aga ni Papa Gabriel. Ring gagmay. Isa pa nung parisan o kumbang baboy cha. Paso nga high blood ni guys. Tara lang apilin kaya napahak man si dyan. Mabudget naman ni maabdag pila ka adlan so di masuman ba. So hapon pa manis kuan guys buntag karon ha nga sumanan karon makakaon pud ang mga chikiting ug mga teacher. Paka natin para makasuman tayo ng bulanghoy. May na guys. Kami na sumanan ng bulanghoy dyan. Hilo. Hilo din isang suman ako na guys bulanghoy na. Dili din sa haplutan. Katumangong haplutan kay putian pa no. Dali lang sa banggurong guys dagko man. Daga nang apangon ng daan ni human nga naon. Ang dengan na sa bay ni tang sang upa. Buang na sa kaagad sa iyan. Buang na pa no. Pila na kami katuig to guys. Kaya ilakin kindas na gaging tuig. Tanom sila gingali. Na o naman nila. Nadungag naman nila. Naluto naman sila. Pagka grade 5. Grade 6 mas kinkin. Mura man yung linya ha. Tuig kapin siguro na eh. Ano? Tuig kapin. Ha? Tuig na. Lagi. Ganyan. Putdan na dyan sa tumoy guys. Kaya arong matangtang ng mga sahol. Sila na kami kato ining bulang hudya. Ikapi na siguro ni Gab. Sabi naman nagkaabuyag. Naborar ba sila pagtanang mapanong. Nakita ko ingatog ato apa. Buhon. Napi uban guys puti. Manihaplutan kani puti na. Isa nga daning kuan pa kanang ay yellow nga dagko. Namlingan siya. Kanang puti basta kay hang naibaw anda ni guys kanang puti nga bulang mo ni gitawgon og haplutan kanang yellow na kalimot ko na ni tawag dani. Daot man guys diya isa. Kaunas mananap. Naman na nagsugasan ng maadyo kaya mawa ng mga kabulingan. Then na guys, nahuman ang upak ag bulanghoy ang sumanon. Guys.
Nahugasan ng mga kabulang bigan. Aron ini. Ado karon mawa ni mga kabulungan. Misabit imong bagbi. Basic. Sa ilam. Ang ngabog taglamok. Nga pangabugan og lamok. Dari sa ijang ilam. Kaya ijang nairag ng lamok. Ang gapong nailamok ba? Ako kinuha ako ubos. Kinuha. Ha? Ako kinuha ako ubos. Very good. Nasilam kimi. Wait pa kimi. Nilamok day. Pagbantay day ka nilamok ha. Okay. Rain. Kana. Saan na? Ay. Ice. Kana. Rain. Kana isa. Saan man eh? Hangin. Windy. Kani. Saan? Pato na ko, Kimi. Sit down ko. Sit down. Behave, ha? Naman mo classmate na. Saingan sa imong classmate. Saingan mo, be. Saingan mo? Juan. Juan? Na si Juan, imong kauban. Sit down na la. Behave, ha? Ako ano ba nita papel ka? Bye-bye. Love you. Tanak ko, guys. Pero ko, what to, ha? Guys, magbanggod ako dahil sa hoy. Ano rin maggoron, guys. Uy, hala, nauna man hagkahoy. Kahudyon. Kahudyon, guys. Tingalan sa mama na may makahudyon ng kaan. Kasi sa panggoron ba? Madon planggana gamitan guys kaya rong safety ba di makausik kaya katong gamay yung planggana ng gamitan makausik wala lako dalira si Jag guys pantaw na kuan banggod kay hangin tapos papagabel nagkuan siya naghawog ka ng kuan dahon kaya guys naman may bangguran nga kato bitong plain nga gibubuan kay mga sa una yan ipin sa kadag kaagbuho kung kalami na ni bangguran nyo ano ba ang binitanan tatanong na yun hindi sila guys pag-abril guys, kudkod na dyan para bukayo ah. Nadal padagdahon, naghawog na si Jack. Napangkatuhan, ano abang ba? Guys, namanagbanggod agamang bulanghoy, hanas dyan abutangan o kani, brown sugar. Nabutangan pa naman si Jack o kinugay. Kaya rong lami si Jack kulor ba? Nigkuan. Kada na. Dudaghan man dapat si Jack. Kadit no? Tangkama dyan guys, kaya mo tamis. Tamis pag manijot ba? Naranin jog bang tamis ng kazo. Saktura ba? Maghaganahan ka ng saktura kaya rong di ta kabuhin. Yes no? Brown sugar. Ano guys, mo na brown sugar. Dahan isang parisan o kinugay. Kani mo na gikuan ganihang papagabril. Salin sa isang kuan sa bukayo. Dahil na namin bukayo guys diya. Ginamaagi lutong papagabril bukayo. Maniglubi gani ha. Kaya dyan sobrang may hang gamitin. Karang mga brown kuan pa siya ba.
Brown brown. May mikos-mikos. Mikos na yan. So una kay ganahan mi dana mo kaon kan tibuok-tibuok na. Sa kinugay. Maglanlanon. Pwede kuan kung kapag April mo iti kanang kuan drapo. Okay. So, tabangan sila ito karong makakaundag suman. Kasi ganang tagaan suman, di ko lang tabangan. Yes, no? Di na tagaan suman, uli mo tabang. Naku, suman. Naman ko lang sa suman, nagsalig, kaya na sa suman. Tama na. Nakirang gani ko. Budbud. Pa? Budbud o koan. Ade, lamin ni siya. Kaning nga ni bitawng dahon na guys, lamin ni siya ikuan. Kaning nga ning dahon na lamin siya iputos og kanang budbud. So ngaksi sa mig dahon guys, kaya na may putos sa mong suman. Siya may nanguha tani kaning ha. Putos kalabangan. Akan to lipinig. Pa ako lapinig. Yo, kamay pa ako. Oh, usap ko. Hindi man nila lapinig niya pa din. Kaya lipinig ko sa gingan ko. Dana. Kasi na may yung mga kuan yan. Tinarapuhan nga dahon. Mga gama na kugsuman guys. Halang poston. Namayas kinugay guys. Tanawa. Namiya pagkakuan. Muna si Zay palaman sa suman. Nakari okay na magatang kuan da suman. Tamis na si Zay guys. Siya rin tamis nga. Tungag kilo na nang ibutang nga kamay. Kinamag mga dahon guys, ayun na, limpyo na ni. Trapuhan na ni maasog kapag-abril. So magsuman ako. Kaya kung putos na ni, kasi nagsuman, person. Mas no. Sige na siya guys. Kaya ko no kaya pag-ikas o dahon. Kailangan mo nag-ating kukuan. Trapo. Nan si guys ha. Tangan o palaman sa tunga. Ja, mikos-mikosin. Mikos-mikosin. Hulmahin. Nan si guys. Hulman na. Suma na guys. Pusto na to. Na. Pwede tanda. Na. Yan na guys. Luma na ni suman ron. Dabong na ka ni. Kaya ko ano yung bilhin. Dabong na kahon. Nandiyan guys. Itantan. Dan. Yan na exam. Kapag sang hapinan guys. Ano yan, napagputos guys. Ang dagka agam suman, uy. Ang dagka naman naputos pa. Ha? Ang so na guys, kaya sa kabuok, buong na. So guys, naman ako putos. Muna ni tanan, agahang na putos nga suman, bulanghoy. So na guys, muna ni tanan, ag na putos. 30 city, kabuok. Magsuman guys. So, wala sa isang isa sa kaldero. Dahil naka-ready naman ang kaldero. So, wala na yung panag-guess. Pang-arrange na ni guys. Okay. So, ipon. Tulo. 21. 32. 32. 33. 34. 35, 36, 37. Yan na guys. 30 city kabuok. Yan na. 37 kabuok. Kagamang suman. Ang nagamang suman nga kinakasgan guys. Yan na. Ang nagamang suman nga bulanghoy. Digaan sa guys. Majon tang uwan. Kung makasawad na pag may tubig.
Dagdag Amazon tang mo bunek ron sa manawd na pod mig tubig. Rot nagamang tubig. Beta tanawon guys, so luto na ba? Bitaw guys. Sige pagbukaw-bukaw ni ilhan. Be. Wop. Bukaw-bukaw pa. Apa ni guys, ladyo pa tinaod. Sigaan sa sigaan. Kung maluto jud. Dako na kayo. Masangi ko guys, tilawan. Luto na ba ni siya? Hello. Hello guys. Ako man ako presi ma. Hello guys, najong buntag. Hindi ka na kasi school? Oh, manag lang kasi. Manay lang klase. Ako ma na ay buwak, kaya dyan na ay star, dyan ay Sakto na si Rooney pa? Sa pabugnawon. Uy, wala pala may guys. Sa nga yung kuwan ko nun. Ay, yun. Ay, wow. Wow. Yeah guys. Hiwa-hiwa na mo nga na. Bet ang tilawan. Tilawan na ta guys. Diyan na bukayo guys na. Diyan na bukayo na. Pwede na pa. Dalawa mo na. Kauno na to na ha. Nakaunon guys. Saan? Nakaunon guys. Isus yun. Okay. Kaunon na naman siya. Luto na. Luto na gamang suman. Yan na guys. Luto na gahanggi. Suman nga bulanghoy. Yan na guys. Ano dyan yung ditso butang dari. Sidanan. Namang tong-tuwang man. Hoy. Tong-tuwang. Siya. Right, sudah na sa sana guys, ipabugnaw. Pabugnawon sa sana. Diyan na isidad to. Yan guys. Di ana gazad may ma-snack. Daghan na gazad ni. Ngantanin jog suman. Dari. Apod. Daghan ng suman. Suman bulanghoy. Nganta guys. Ya. Luto na gamang suman nga bulanghoy. Nganta. Asang ipabugnaw ag ganang mga suman. Asang ipabugnaw ag suman guys kaya nami man sa kanang bugnaw. Napang ipato. Nami tato gi steam ra dyan no. Kaso may istimanan nga dako. Bukayo guys. May kanto. Sakto ra sa katamisun. Nami. Mga kauling-uling basta kayo nakakaagsuman. Ito. Uling-uling ko guys. Ang dadas kin-kin anja. Suman. Dali. Mamaya mo slipper dari. Hatod sa may suman nila nanay guys. Tagtulog sila sa tatay. Dali lagi. Sila ramang duha datos bay. Tagtulog sila sa mother. Mandiha, tama sila trabaho. Bilaran. Ito sabi ko rin dito. Ha? Wala ka? Wah, pajong ta. Sini ka? Lagi mo ate diha.
Haman. Kabularan. Sa mi karjet. Naging sapat si Suman. Dadato. Hawid dari na kaya rin Hawid. Naging sapat si Dadato. Kahit na nanay. Mo nay? Naik, humba ka na, ubod. Dapat may humba. Ubod. Tamis na? Tamis ay. Hindi ko di tamis guys. Skwila na. Tonas asis. Medyo na iskilahan. Ito na may dami utan. Daya, hinataglan na na ubod. Sinunuban. Ta? Panay dada na. Ito na sa iskilahan? Tamis tayo? Tamis? Puro ka tamisun? Dami utan guys, ng ubod. Ako yung ng siglan. Ha? Ako yung ng siglan. Di pwede, kaya magbeng. Padzong na gaming badi, maro ng mushroom nagbaklay. Wala nag-mushroom nagbaklay, skim kim. Para plain ka na yung motor. Para plain ka na yung motor. Ha? Yung bay guys, sa una. Ba na. Gamang, hala, dako naman day karnaba. Pwede na ito kuhaan day. Ay, kuhaan na lang hanggang hapon guys. Ito ito isa dako. Isa ka dako nga kuhaan. Ito tong kuhaan. Yes. Kuha may datuon sa karnaba guys. Mag-harvest mi kay ito ay dako-dako. Ito na dudag ka day. Ito kabuok. Dami isa guys. Ubod nga. Sinunuban. Hinatag ni nanay. Hi guys. New to. Ito to guys. Sobrang ubod. Dami ubod, dapoy sardinas. May ubod nga. Dami gulay guys, nataglan na nay ubod nga sinunuban o gape mo sardinas. Dami man si Dalamin tatong nasagol ng sardinas no. Guys, niod to ta. Nang tanin jo dami gulay nga ubod. Ubod. Anong gianda magilas ma'am? Dahil ma'am. Ubod. May sabaw. Ini. Lipay to las ma'am na ni makakuan magsuman guys. Lipay to la ma'am makakuan magsuman. Tag-unom pa sila kabuok. Kay Ma'am Sheila. Si ma'am. Kaya ang kuan ba katong isang major teacher plant. Haluuza ang skin haluuza man sila inig ka kuan kay ilang plant palisman ala una. Dapat sud musadyo sila ngadto ba dala. Musadyo lang sila pamugbo. Para nagura silang plant kay ala una grabe inita. Uy ang mga bata atus kuan sa labi na pang panington ba. Kadaog sa nina. Uy. Ay dunay sa nina no extra. Kadalo na. Kadadlaw na natin silang plant. Guys. So good na meeting guys. So balik sa kawan. Balik sa karon one. Apil mo, ma'am. Ay, sen na lang ay guys. Guys, nahuman na meeting din ako subay. Sa to na nahatag na nagagsuman las Ma'am Sheila og sa ilahang kanang sa ilahang major teacher ni Kinkin nga nasa plant. So si ma'am nakalimot kung sa tuinga ni ma'am. Basta kay to na guys naman nang nahatag ag ilang suman tag-unom sila kabuo kun so unsa guys ganiha nagmeeting man mi dito sa kanang naay office kay ag mga kanang classroom officers labi ag mga classroom officers kanang mga presidente nga na nagmeeting man natos kanang office unsa sa katibukan na to nga kanang kuan ba mga officers sa school officers na to among gibutar among gipilian so ag nagpili na to guys kaming mga kanang classroom officers unsa ako man moy nahimong presidente to sa room nila Kinkin sa grade 6 so mato nito ning ipatambong man kong ma'am ni Ma'am Sheila kay kami lagi mo pili sa kanang naay mahimong presidente sa tibuok kanang naay eskwelahan so ag
nahimong president guys datos kanang nay eskwelahan mora gihapon ag sa una katong president sa una nagamo pang kagawa dari sa among lungsod so mata nakapili nami sa tibok eskwelahan pod ako pay nahimong treasurer so duhami ka buok kay wa mo kuning sugot guys nga akura kinahanglan duhami na isa ka teacher sa ka parents kay arong magtinabagay mi og unsay mga kuan sa eskwelahan. So pohon guys na ay mga project nga himuon, na ay mga dugang nga project nga kuanan sa eskwelahan aron sa mga kuan ba, ma-improve pa, mga improvements nga hitabo sa eskwelahan. So pohon-pohon ra guys makaibaw ra tagan sa kaywa pa yung mga kuan ron kay baguhay pa man. Pinili ay pa man og kinsay mga mahimong mga officers sa tibok eskwelahan. So tuan na salamat sa Ginoo na okay na sa. Katong nahimong kuan ron guys, nahimong president kuan na dito si Zaka nang nga ay kanang daghan na to nahimo sa eskwelahan pagkatos damo nang gibalik na mo kay arong mupadadyon pa wag sa isa mga nasugdan lami magpad si sagud og mga kuan kay dali ra to sa makadagubas mga kuan mga politiko iyan na so moy among gi kuan si Zag himo president ag vice president pad kay ilar pa namo so wala ko kaso nag video dito guys kay mga kuan ba mga private na nga kuan gisutan so dara ko bye guys salamat sa inyong pag-uban mo sa among daily vlog. Ampe mo kanunay guys. We love you.